Managsoon na sikop sa bypass operation sa Talisay City Police sa Mananga Dos Tabunok, Dakbayan sa Talisay. Armas ug mga pinakiting shabu ang nasakmit gikan kanina. Ani ang report. Balik bilangguan ang 31 anyos nga si Eduardo Cabalda. Uban niyang mabilanggo ang iyang manghod nga si Vincent 30 anyos. Nasikop ang duha sa gipahigayong bypass operation sa Talisay City Police sa Mananga Dos Tabunok Talisay. Nasakmit gikan sa magsuon ang usa ka 357 revolver nga may mga bala og 12 kagagmay sachet sa gituhuang shabu. Matud ni Police Chief Inspector R.D. Cabagnot, niadto lang Hunyo nakagawa sa bilangguan si Eduardo tungod sa kasong robbery ug ning bag-o lang ni duwa na usab kini og illegal nga drogas. Then di po nato ma-discount ang possibility ani nga involved po ni siya sa mga tulis-tulis. Kay kanang lugar gud nga amo ang nakuhaan niya, ana kasagaran managan tong naay mga ma-hold up, ma-snatch, malabnihan, ana age unya kining mga armasa mao po ni mga reported pod kinta diri sa mga complainant nga sa description sa firearms nga revolver. Giangkon sa mga suspitsado ang armas nga nasakmit, apan mihimakak nga nalambigit sila sa gidiling drogas. Atong igayon na gikan ko sa Tabundok. Pagpadong ako sa Mananga, naniniatang nako. Ito igayon na gibitahan ko na pero may at least na pag-unan lang bita one buto. Mato awag to mo gihampa ko mo to na nanan ako mata nya na skarap ko mo tong lahos ko na ako gitawag akong igsoon. Kaya balik mi sa akong igsoon mo to napagi mo sila. Ni attempt gyud sila og kan to gayon na nanagan sila ila gilabay lang almas paglabay nila. Wala sa pikabaw na naay gobyerno dito daan dito sod gipunit sa akong igsoon. Mubawas lagi ko kaya akong igsoon kita ko na iggo diri ba. Po ay dito kay para sa una na posilan siya wala mo ko siyang kilid sa niya. Tungos kalagot mo ba. Padong tami atong ngit-ngit sa lumbuyan. Wala may padayon. Basig na may atang ba. Nakita mi sa gobyerno. Nakurog-kurog ko kay di puyawan mi nga. Basig nagumi armas ka ba. Nagminahan sa nami armas. Wata ka ba. Mutado. May tirahan. Gawin nila mo. Nakurog-kurog ko mo to. Ikuha itong babae nga suwat. Ipagkuha ba. Ipapa. Rami wabi nga sukol mi. Gihan ay na sa Talisay City Police ang kasong isangat batok sa magsuon. Luan Merondina, Balitang Misa.